Assalamualaikum. Apo. Oh, apo. Apo. Makasih saya tunap sapsun kap mananan. Ano man ayaw to? Baong nga makinag. Dakusok na ito makinag. Miya ko ka mapiagi po ka. Ano nga di ba apo po na po? Namiyamisita ko kung mga balayat, ano? Begitu sa tingin na naman na poon. Uway, kami ulog sa niyog. Siya mo impugan niyo. Uway, I don't. Ano ko nuto makinag. Ito si Pitiwagiran, ada ko makinag. I don't, miyang buhay ka. Natatarusan ka nakapkin ka na. Daki kasi po, hindi ka dalita so pagarita. Gira lagi di amia tidak makapagilaya na. Kailangan na dito no di makambibitera, mabibisita Ay kun kaya pakanawa po. Ay solari. Ay wapter pa dyan na bawod nga tiyo na. Bedi ko so mga lokastan o agitud man yaman natiran. Agi ang otowa kuan. Ano to makinag. Ada nga pa na makinag. Ada mi makinag kuron. I don't nagina naman apda na sa kalokas. Ay ka pinaka mata sa ko isumpa iman tadi si kaapo. Uy kaguin ni na di man nasumpa kakatalo-talo man. Uy kumaruni kano ko kapsidi ko rakano. Uy nako di tano din diulin. Ya ko kagaya mo pianto dan ni